Maayong gabi mga igsuon, before matapos kining September 29, atong hinumduman nga piyesta karon nila ni Saint Michael, Gabriel ug Raphael, ang atong mga archangels. Pero diri ko mo focus kang Saint Michael. Kay one time, nag-Christmas party mi kuyog sa mga batanon, kay ako man ang ilang direktor, na ay usa ka batanon nga ginasamok di ay siya sa yawa. So, nag-wild. Dili ko trained sa exorcism, kanang magpahawag yawa. So, ang naaragyod nako nga weapon, pagtanaw nako sa akong pitaka is exactly kini. Kining prayer nga magpatabang kang Saint Michael. Di ay prayer sa likod. Naapog ko'y gamayng holy water. Now, with this weapon nga mauray ni anako, dako kay kog pagsalig at that moment nga tabangan ko sa Dios. Ug tuod man, paghuman gyud na kog ampo ani nga kinasing-kasing, nakatulog ang batanon, ug pagmata, nagsuka ug gigutom. Pag-refer nako sa among official exorcist, tinuod, ang pagsuka is ang paghawa sa yawa. So mga igsuon, effective kaayo ning prayer nga magpatabang kang Saint Michael. Nganong epektibo ang prayer? Unsay makapaepektibo sa prayer? Kung magpatabang gani ta sa Ginoo, ayaw gyud pagduha-duha. Salig niya 100%. Okay? Now, nganong makiistorya man ta nilang San Miguel? Sila ba ang atong gisimba? Of course not. Ang Dios ang atong gisimba. Nisangpit ta sa tabang nilang San Miguel, kay naamanggod sila kuyog sa Dios didto sa langit. So makatabang sila nato. Madala nila ang atong tuyo ngadto sa Dios. And kabalo ang Dios nga kining mga anghel, mga messengers ni sa Dios. So mga igsuon, magpatabang ta sa Dios. Kung gisamok ta sa yawa, sangpit sa Dios, kay automatic ipadala niya si San Miguel iyang sundalo. Dayon ang akong tip, please, ayaw gyud pagduha-duha. Salig gyud sa Dios nga mutabang siya. Okay? God bless!